I want to disclose that this is not an unbiased review. Plus, it's a little taller, but it's more... Hello guys! So, karon magbuhat lang ko og welcome sa Pakaulam 101. Karon nga video, magbuhat lang ko one day vlog, daily vlog. Oh yeah, one day daily vlog. Na-inspired ko kay balik na akong inspiration o akong idol sa vlogging, si Casey Neistat. Morning, apil-apil ko ng mga inani. So, and welcome back Casey Neistat. Akong plano unta day karon mag-jogging. Exercise sa bunta-gunta. Kaso, lugi ko katulog gabi Ambot nga ano to. So, mao na lang ni akong gibuhat karon. So, gawlat na lang ko aning ininit tubig. Mo din yung breakfast na ko karon. So, akong breakfast karon kay egg, white eggs, mix of white eggs, mayonnaise, the salt. Hindi mo ko ginagayo dahil salt, pero wala akong kailangan. And white pepper. Mao akong gamit. So, mao na akong karon healthy bread, whole wheat bread. Ba't lang ko healthy bread? So, I'm going to go ahead and do a film recording. So, Nescafe para ni Unya. Hindi ko katulgon niya sa trabaho. I'm going to test the flash on the camera. Alright, that's got it in. That's how you conclude this. Actually, this is like a hyper rush first look. The Samsung S8. Kung matingala mo nga saba kayo, gatanaw ko sa video review ni Casey sa Samsung o sa Samsung Galaxy S8. Yan compare ang Samsung Galaxy o ang iPhone 7. Ambot kung sa yung isod sa tanawon yung tubok video. And this is by far the closest thing to it just yet. Soon this will be my full. So after mahuman ko ani after mahuman ko kaon ani maligo sa ko dato rin ko duty dayon. Basta karong adlaw akong videohan akong unsa ga buhat. Pero sa trabaho siguro dili kaayo ko ka video kay masin kasabaan ko sa akong supervisor or makakita ang mga align supervisor sa ko. Para di ta mawalag trabaho. So, see you. Kumante mo nang sa minatyan nga sandwich o ang palaman ana. So mo ni ang palaman. Anong palaman rin? Healthy mo po siguro siya. Nga para dili kay kalas og kuan ay palit-palit pa kag mga mahalon nga palaman. Nya gadraut ko karon gali. Gadraut ko karon di kay ko kapalit ng mga unsay pagtunon kay minus pa kay ko karon. Yan. Imbes bago lang kasweldo kaso lang kay dagan lagi ba nun mao na yung tabo drought. Karon lang ko kauli and sa dihang na udlot ako ang gym karon. So pero okay ra kay dili man ko makakwarta dito, magbayad-bayad ako. Pero sa ngalan nga nakabayad na ko. Pero sige okay lang gyapon. At least naka-overtime ko para na ay panggasto pohon
sa akong gasto nun. Okay lang. So karon magkaon sa ko balik din. I'll be back. So karon man ko kaon. Wala kay ko ibuhaton. Pero magtan-on na sure kog mga videos diri sa YouTube karon. And ano mo na? Na nag-practice og kanta mao na si Boss Angelo. Nana siya mule. Ambot para sa siyang mule siguro na kay sino siya kanta or na po yung nag-request sa iyang video para kuan. Siya nga mong si Boss Angelo ang among tawagan na singing guy. No, our singing artist diri sa Soy dito. Basig ugma maka jogging ko kung dili ko batiog kakapoy o makabakod pag sakto mo jogging ko or mag-exercise para lang dili lang kayo pud mo gain og weight or motambok na lang para diretso. Kasi ugma mag-jogging ko. So mao ni ang ending ani nga one day daily vlog. And salamat sa inyong pagtanaw and hope nga mo tanaw sunod sa Pakaula 101 and kadush.